Okay, lago istorya niyo ba? Sa istorya ng Brad. Kanang kuan ba nay magkayon? Nay magkayon ba? Nato butata na sila sa bukid ba, bukid ba, bukid. Nga na tumba na. So, Day, matay day ha, sayo og dungag ugma sayo kay trabaho ko. Wala maguna asawa. Na, bahala ka diha. Di ko modungag sayo kay gikapoy kay ko. Kapoy kay ko panlaba karon adlaw. Dayon? Kapoy kay nang matag sayo di mo. May mana mo nga naman ang banag. Ah, sige. Og dili man gani ka modungag sayo. Ah, kini natay challenge. Ah, natay challenge, challenge ng duha. Challenge siya ikot. Oh, challenge sila ng duha ko no. Nga na po ng asawa. Sige. Unsa may challenge nimo? Yeah. Inig mata na to ugma sayo og kinsay una nga motingog, mo'y mong digamo. Ana na to asawa. Sige. Bahala niya. Sukol ko ng challenge nimo. Ah, na tulog na sila. Sos, pagkamunta ka na, mata na. Bilats, ang bana may unag mata. Ito, ang bana at tunaw siya kape, tunaw. Kape na siya. Huwag yung tingog! Huwag yung tingog! Sunod po ng asawa. Ah, kape po ng asawa, kape po. Huwag po'y tingog! Huwag po'y tingog! Nangamang dahil. Isod po ng tingog ka! Huwag mo ka mo! Oh, las, wag ilitin ka na eh. Ah, isnag nila na, si kape sila na. Patay, di pa gyud tingog. Nahulat po ng asawa. Kini magkatingog, kini una ron mo, kini magkadiga mo. Ag bana po sa tingog. Di pa gyud tingog po no, kuno kay niya. Sus kay namay nanuroy kuan. Namay labay. Uy, solar! Tundang, habol, ano ba? Hapit ang to'y labalay. Nga na, naman nag... Una-una pa nang, dedikado gini. Na naman, na naman, nagkatingog sa tingog naman eh. Yan na na. Ah, dito sila to, ang gawas sila kay naman nawag man eh. Kayo, ayo palit mo kuan ma'am, sir. Kanang kuan ba? Apple, nay solar, Solar, ana, ana. oh, nay sundang, ana. Yanan. Sus, kay di maging patingog silang duha. Yeah. Kasi tinanaway na kinana. Kala ko na katong maligay. Ano ko maningog di matawanan eh. Sus, kay pagtanaw niya sa asawa kay gubag ko kayo. Gapapuopan. Agay. Di, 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 pa kwarto. Patay wa maghintingog, hasag panaw wa tingog. Wala dito lagi. Giran. Gibirahan sa manuruyay. Gibirahan sa manuruyay. Tapos ingin ka. Diya na. Ngayon. Mot na siya, siya man magkadiga mo. Bila gibirahan ka, gibirahan. Huwag ka mo tingog. Wagi mo tingog. Ang bana po mo po react kay magkadiga mo po siya. Yawa kayo. Di, wagi siya tingog. Oh. Ah, dito na. Ah, pag human pag kuan atong kuan katong manuruyay. Ah, kay ini sa dali manuruyay, gawas. Sus, ang asawa ang gawas mo sa kwarto. Pag ana, pag gawas mo sa asawa sa kwarto, kay nga na mga asawa, Punyita gi kang dako, mananap gi ka, wag gi ka mo react ka gi, lugos ako dire. Nga na, pati nga na magpanag. Wah, siya ay makadiga mo. Siya ay makadiga. Nalipay. Nalipay. Ano pa yung panag eh? Siya pa rin Siya yung makadiga mo. Wa siya masukog. Gilami.